Welcome sa math field atong hisgutan karon kay rectangular coordinate plane. Do mag-focus ta sa pagplot sa given points kung asa na siya na position gud na mabutang ang particular na point. Ug ato pong hisgutan asa na location sa rectangular coordinate plane nabutang na quadrant ang ato ang point. Sa mga tong hisgutan. Magsugod ta sa number 1 kung nakabantay mo ang ato ang pangalan sa point A, B, C, D na ni mga color coding. So ako nagituyo para mas maka-visualize ta. Sa number 1 ang pangalan sa point kay A, then color blue na siya. Kung nakabantay mo 0, 0, so x niya kay 0, ang yang y kay 0. So nara siya sa center sa rectangular coordinate plane. Then, ang tawag niini kay gitawag nato nig origin kung asa magsugod tanan origin. Manit pangalan niya sa rectangular coordinate plane. Pero take note ha, magsugod primit ta sa x before ta proceed sa y sa pagplot sa point. So letter B ta, color red ni siya ang yung point. Letter B ang pangalan sa point. Ako lang yung i-emphasize, piminti ta magtanaw una sa x-axis kanang maghigda. So kung nakabantay mo na tay 1 sa x-axis, ako ning tuyoon butangan nato ning broken line which indicates na atong unang gitanaw ang x-axis, then be followed by y-axis. Kay ordered pair man ni sila, paminti maguna si x followed by or magsunod si y. So ang ato ang x ani kay positive 1, ang atong y kay positive 4. So kung atong tanawon sa pagplot nato, nakita gid ta na 1 ang nasa x. Then ang nasa y-axis kanang gahigda kay 4. So ato ning tarungon pag-visualize, then if ma-perfect na ninyo ni siya na pattern sa pag-answer, no need na mo maghimo og dash na line or broken line. Pero if nag-start pa mo cut on regarding ani na concept, it is highly recommended na nani siya. Tanawon yung x, tanawon yung x, o sunod tanawon nyo ang y na axis. So, kung ang pangutana kung asa na quadrant, na siya na locate or malocate siya or makitaan siya sa quadrant 1. Kaya puros man po positive ang yung mga sign sa iyang number. So, ito sa number 3, ang number 3 color orange niya siya din sa to ang given na problem. So, ang 5 niya kay x. So, tanong to ang x 5. So, nakabantay mo na 5 diha. Then, ang ato ang y na 6. Before ta mag-y, tanong na to ang exact yun na position sa iyang x which is 5. So, mao na siya. Next kay ang 6 na to which is atong y. So, magbutang po tag broken na line din This is just to make it accurate na mao ginang position sa ato ang point. So plotting ato ra siyang gibutang. Tabla ra ta nagkuan ba? Naghimo og kuan sa for example, naghimo ta og plano. So nagplot ta asa ta ibutang na position. So number 4 na pud ta. Actually sa akong pagsuot ang kanang quadrant 2, quadrant 1 na dapat. Ata sa number 4, color blue na pud ta. So sa number 4, kung nakabantay mo ato ang x kay negative 5, atong absisa kay negative 5. So ato lang ning usboning usa din kay akong di nabutang na point kay nasabot because nasa quadrant 1. So magsugod ta pirmi sa negative 5 to be followed by positive 3. So ato lang sa ni i-move. Then to plot this one, mag-una gyapon ta pirmi sa x before ang y. So ato ning tarungon para mas ma-visualize nato. So ang ato ang x anhi kay negative 5. Ang ato ang y kay positive 3. So tanaw na tong x-axis, makita ta sa gahigda na ang negative na x kay na sa left side. So mag-una man ta sa negative, mao na siya itong makitaan. Unya ato lang butangan og broken line na pod.
para mas makita ang ginato ba. Next kay ang ato ang y which is 3. So atong tarungon og pangita ang ato ang broken line. So kung nakabantay mo blue atong gigamit na color, this is just to visualize lang gyud na mao na siya diha. So 5, negative 5 na sa left side sa origin. Then ang ato ang y which is positive 3, so nasa taas sa ato ang origin. Kung nakabantay mo sa 0, 0, origin man na. So, manang y na axis, positive. So, clarify lang na ito, quadrant 1 ang number 3. Number 4 kay quadrant 2 ni siya, kay negative man ang iyahang x coordinate. So, ari na po ta sa number 5. So, sa number 5, kung ang pangalan natin sa ito ang point din gitawag ni siya point E. So, reminder lang, basta mag-point ta, one letter lagi na siya, ang mga pangalan sa point. Any letter sa alphabet, pwede siya ma-point. So, sa kanina, example number 5, ang ato ang x anhi kay 4. So, tanaw ang taon na sa atong x-axis. So, positive man siya, so naa sa right side sa origin. So, tanaw na to ang nasa right side sa origin, which is 4, positive 4. Then, ang ato ang negative 6 man ato ang y, nana siya sa pinakaubos, nasa downside sa y, or let's say sa origin. So, mo na siya position sa positive 4. Then, sa negative 6, nasa pinakaubos. Kaya ang x gahigda, ay gabarog man ang y. So, mo na siya. Ang ato ang number 5, which is kung nakabantay mo na locate siya sa quadrant 4. So kung ang quadrant actually ma-metaphor gid siya sa kung asa siya dapit na let's say barangay ba or city. Nya ang ato ang gitawag na point, it can be pwede ta maka-metaphor ang mga tao asa siya na barangay na bilong. So, mabutang na to din ang ato ang number 5 na answer nabilong siya sa quadrant 4. Mura siya barangay-barangay na concept. Number 5 na po ta. Ang 5 anhi kay kung nakabantay mo 0 ang iyahang x. So, wala tayo, di ta mag-mind sa ato ang x. Ay ta diretso sa ato ang y which is 5. So, therefore, ang y-axis na itong tanawon. So, ang atong y-axis 5 man na y, therefore, above siya sa origin. Muna idea sa y-axis. Ang y-axis, pwede siya above sa origin or below sa origin. Kay y man siya, gabarog man ang y gabarog. So, 0 ang atong x. So, narata siya sa y-axis. Then, ito ang y gyud na to kay 5. So, to clarify lang, quadrant 4 ang ato ang number 5. Then, ang ato number 6 kay positive y-axis. So, the rest, di lang siya nako ni answer ng uban. Ang 7, 8, 9, ug 10, I will leave this one as your activity or let's say worksheet ninyo sa akong mga estudyanteng nagtanaw karon. So, thank you so much. Ato ang topic, rectangular coordinate plane. Then karon atong gibuhat actually kay nagplot tag points. Atong gipakita unsaon pagplot og tinarong na points ba. Then salamat kay sa pagtan-aw. This is your teacher. I'm Sir Ofril, the creator of Math Friel. So, mo na siya. Salamat. Salamat kaayo.